Ayan guys, shout out sa taga Bangkirohan, Davao City. No, so ayun maghilot ko karon na asa sa dire atong tabangan nga mamayo iyang ginapamatis kalawasan. Siyempre ino ba sa pagkampo sa Ginoo og siyempre tanan nga moduol sa kuha dire manikamot ko nga mamaayo mo kay natin ginapamatis kalawasan, no? Ano, manikamot yun ta, no? Kahit kayo natin ginapamatis. Siyempre, sa karon na po nakakita ng video, please subscribe. I-click lang bell button para update just gina-upload ng kadalaw, comment, like, and share. No comment lang mo guys kung naman kung tana, kabayan siyang pamatis kalawasan. Nga pagkaroon, wala dyan pang mamayong natin ng ato-ato, wala dyan mamayog, share ninyo, para masahe po kayo mga kaparintihan, mas igala, relative ninyo. Og shout out po sa ko ang solid followers sa ko ang Facebook page, Eric Helot ang traditional. Sa lahat ng mga nag-comment, shout out po sa inyo. Og shout out sa ko ang solid subscribers sa ko ang YouTube, Eric Hilot. Shout out to top 3 countries viewers. Number 3, United States. Number 2, Indonesia. Siyempre, number 1, Pilipinas. Maraming salamat. Og shout out sa lahat ng mga OFW. Ayan. So, magsuko na ko Hilot, guys. Shout out, Bangkirohan, Davao City. Sige, tanggal ko sa medyas. Tanggal ang t-shirt. Gapon lang ang madre wala mi gagapon naman na magdigos nalanaw mi gapon sa kuan nag vlog mo sa digos. Sige. Lechon. Ha? Ito nag-vlog mo sa lechon ba? Lechon. Ana guys sa dito mga to naman sila sa kuan sa lechonan. Malit lang. Sige na usyek tanaw sa inyong YouTube. Subscriber man na ninyo. Salamat. Dugay na sa si gusto mo anhi diri focus busy lagi kayo kampanya. Kaya ipangwarta man gud kay sa gobyerno. Saka ta kamay sana. Up, yeah. Pero sa ko kamay. Dahil nanawag na mo dili nga taga Davao po nga magpa-enroll pa sa bata. Ako to. Ato mo to? Oo. Ako to gud ka to ay kayo nagusto na gud kay siya. Wala na subscriber na ninyo na si Janjan. Sige lagi sa pamugos dahil magparamong lalis okay busy lagi. Tawag telephone to ulit ta telephone to na mo. Lagyan mo sa Kabuhi kita. maghalinaw magiuna magimi. An? Dugay po to mo semana no. Yeah, ano para kami sa mga panikata. Nya ikapida na Kanang tiyan pag kuan ano mo kaboy mag-mix mo gano siya. Wala sa kanang kaya juga na niya nga murag malipong ka, murag kag mo. Wala ka, kadlukan. Murag kag kuan ba. mura sa busaka yung Kanang kabuhi pag di ko nato na sa mapsan. Ang may tabuan ang banana, depende lang sa atake. Manako puglango gabi. ha ma Manako puglango gabi. May magtapok og batos daple, nanapano pa. Bada na sa. Anak na. Tungod sa na sa kaon. mana man gyud siya main mura na jud kog mabuang main paminaw nako dahil na sulod sa Lisod ka kung sa imong control. Ano yung mga opisyalis na nabudil sa kano? Ano? Bundis tagas na. Hindi ko na. Dako magtiyan. Maguro Oh, man. di ka buwang dili mo. Maguro man ang anak kay nabundis na po eh. Pagpasan. Sila picture na. Taga-tuan sa ito. Ha? Kapit ko ka. Sabay may sa mga taga-city mo, tanaw ko to sa kung sa vlogger na, ano, vlogger na. Kinapay tatak sa kuti, vlogger na. Wait lang kapatay sa po. Sabi, mapanood mo, sir. Sabi, panoodin mo. Sige, pangalan mo, sir. Pinood? Jubin dyan. Jubin, dyan. Jubin Jan. Ito ko tagay, kuhan kahapon.
Pasuri-suri. Sorry lang karek. Customer kahapon. Joki ko sa gitagaan ko. Ugmaan ni anaan dyan. Kaya na lang. Ayaw mo dyan. Muna, tagal ka customer. Muna na, ito na, expired. Ito na mo. Ya, pero tanaw mo yata yung mga vlog. Parang Upload yan, mo kanang vlog 56 naman. minutes. Ano ba siya? Wala, Tapos motor litson, kito. lamas litsonan. Ginamot na ito ng tanong yung mga video. Dagang kag-litson. Naglaway yung tanong balay. Punta ka may sarap. Ulit since 700. Ha? 700. Kapwesto? Ang kilo. Ang kilo? Pero petiligan na sa pisto mo. Taas kitong Kahit gibaktas mo. kutong alas 10, santod alas 3, libre ka o bitson sa kuan pa. Tuyok mo na itong lechon, ma'am. Nahanto yung speakers dito sa Jollibee. Ah, grabe lechon na. Pinagay mo mga alito dito. Apa ko nito dito? Hilo na. Uy, Ano hilo? Sa badon. dili na hinlo na. Hanapay nabili na lang ng mga puste, mga uling ginagmay. Pero nangatanggal na dito tanan mga. Sa kadagan litson gapon horot. Kaya ito. Wala ka pamilya kong bitson. Hindi mo po kong tao po niya. Puti bagaa. Sige, gano'n na maurot. Kaya kasi kalibo na gipang ihaw ba. Yan, matagpwesto ko na. Nagkuhaan na ko na daan ni Mayor para ipakaon. Libre magkaon dito niya. Libre ka o bitson. Libre kaon. 3 Wala lang minutes lang. Wala lang 3 minipila minutes. o libre kaon. 3 minutes ang libre. Di, kamatag tao, 3 minutes. Ah, okay. Taas na na no. Taas na na eh. Ay mo, di paspasag kaon. Ay, pag kinartik kaon po, Mo 3 minutes. gani. Atong una kay 20 minutes. O, so, naka 20. Hmm. Ya karon kay pati naman naghanag yung nang makaon. Di pausan, harap man time. Aboy lo juga na. Syaro, di ka mabusog sa 3 minutes. Gani, busog ka ng ano yung tininood niya kaon. Kaon juga. Hindi mo tayo sunod sa bulsa. Wala man po na may inspection. Ah, wala yung inspection. Pero ang kuhan mo gani pakaon dito, hop. Hmm. Kaon jud. Ya, libre soft drinks. Soft drinks, puso, tubig. Lito. Tanaw yung gapon na pa dito so So, pila pa yung hukbon. Basta di lang abot 3 minutes. Kung 3 minutes ug mukaon ka, daghan dugag makaon na na. Oo. Pero mag-inarte ka, Di man po manulod ang arte dinas libre. kaon jud. Ingalag mga manulod ng mga social ng libre. Kitaan mo lang urong sila sa ilang kasosyal. Ito. Kapila na may tayo maghilot yung si Asa. Kapila na tayo maghilot. Nakita ko mo sir. Hindi buong YouTube. YouTube, Yeah. isisig tanaw sa kabuhi, hilot. Kada anak niya, ini-pop up ka ba? Ah, gawas ko. O, mugawas ka kanang kuan. Daghan man jud kayo pero ma-appeal ko ba no? Dagan man siya niya, tan-an niya niya na ito siya yung certain nakita ni mga imuhang kliyente nga. Pare-pareho niya kaagi ba? Ah, So may ato ta digos man. Sige sa pamugos. Ato na to ning digos kay kato pong napunto sa Davao, darara dapit sa mua. ah. Amo pag adto di diskontento siya sa digos lagi tamay. Di ko lagi higayonan na to na. Kuan man gud kay siyempre mag-istoryanay sa mo tan-aw pod. Uy. Pareha man ang istorya. Mao gani na yun ha. Kung man, diretso-diretso na hilot. Sa makita ang mga trabaho, anak, normal gud. Ay sa may pareho kay migibati anak men ba. Ato ta digos man. Tara ato ta. Ganun na yun, ako gihilot ko sa spasmos kusog. Mukhang dagdagan sir ba? Masakit. Masakit. Oh. Kuan dyan na sa sir, na puno juga panuot na. Dili mo dawat imong tiyan. Di sige siya suka og acid. May pero diferensya mong kuan. Naipit ka. Kung panuot na, Naipit. marasag nabutod. Nga og makadugab ka, makautot, lami na. Di na siya, mag-dayso na siya dugab. Di na siya Ano dugab. dagdagan? Dapat ang kaning kamatis ah. Hindi ko nung kulit. Ano kung sabi ko mo, yung kape karon kabuhi ko ng kape. Hmm. Ano, lingaw ko gano'n sa mga. Mo na pa itabog hapon. Ang kasabay na ko nagsinig video, ang taga City. Ano, kinsa mo na si King Badu eh. Ay mo na vlog sir. Ako, anak. Jadi mas mo kaway ko, kaway po mo bot. Pwede na pa video pa nga. Di mo po mo mag... Kinita na mo ba?
Ya ka na, makailaw na ako na customer. Oh. Tanan ko to taga city. Niyari pa mo gahapon, bakante kay may wa gyud customer Yung gahapon. pagtanaw ka gapon nga ano, na lagi mo seleksyonan. So alanganin naman ito gapon. Namalit mo ra mo kitson gahapon. Di mo lumaan. Gapon yung tato plano niya. Nialam man siya, ang bata sunduon pa man sa lahat. Kung sige na sa badwa ka wagitay. Kasi Ano yung luwag? Yung mga doon kami mga alauna, kay mo pila may atong litrikaog litson. Namupon may bata. Mapuyo ka eh. Tapos mula ang may bata eh. Dapat ayaw sa may. Puyo. Pagkagabi, partiglaan. Kailan ko'y banda magabi ikot. Sakit mo pa ang binaklay. Ah. Sinaduan man ang Rizal Avenue, puros banda Ang mga tao gabaha lagi. Ang resulta, pagkakapuyan pinaklay. Pag may kayo kong tuga, hapon man. Ako yung gabi Hapon kayo ba niya, round trip pa yung biyahe. Ah. Doon naman lang kaayong ginound trip nato pa. Ano naman taga-sakay-sakay. Doon, anong god, pero problema, inigtog na ni mo diyan na. Kapuyo sa kung tindig ka na sa pen mo, no? Hindi ba iba? Pati ulan ba, dakong ulit tao. Ang utang ulan. Ano kasi YouTube, sir? Dong, saan na itong gagawin? Abli, YouTube ka niya. bayar o bangga, kaya kayo talaga no? Anong bayar o bangga, wala ka no? Wala. Talo dali para bes. Ano, di ka? Paray na nga ano sa sitwasyon. Ano, Ano, bayar oy. per session na, o isa ra na kagyan. Session na siya no. Kung ganan yung mo pausap, ako di kung di man ra ko babalik, kung makita ko kung kinanglan. Pag dili, dito ko maingon. Pero kung ganan ko mabalik, 1 week lang. Ah, 7 days lang. kakaduwal mo po ng dalo. Pero kanina, ako yung gidiman nga mabalik kay kuhan man. Pas mo sa kusog ba? Pero kayo, kalit lang asa, kaya kami. Ulimsak ka, magkakurog na. Nya, iniguli niya gikan sa balay. Eh, pala ko ni ma'am tanggal eh. Ah, Kanang iniguli niya sa balay, mamunas man siya kininit. Bawal na siya ha. Ako tagsidili, di kita pwede magbasa, ay masahabat igo ha. Di magkamo nagabasa ma'am. ay, dili na. Ang kasong Kanara. Pero ka naman, himasa, habat, punas, ligo, dili. Basta kung wala, okay. Mga pila pa nakadlaw before pwede magbasa. Ligo. Minsa. Siya. Karon ang tugma, wala ligo ha. Okay. Karong adlaw, dili pwede Kami mag... maski kaya ginamassage mi sa mga spa kay di man gyud mi nagaligo kada o pagkaugma, di man gyud mi nagikuan. Okay na, huwag plato sir. Karon dili pwede ha. Ugma pwede. Karon wa gyud tay basa. Nung niya kay di man dili man ta makahinaw. Mungit lang sa ta. Pungit lang sa. Layo diri ang ano, National High School nila. Wala. Wala ka diya. Hindi na tulad delikaan sa likod. May namba ka sir dili. Wala lang, karatong na kuhan. May explain ko sa imo ha, o sa inyo ha ma'am kay karon pa man kamo nahilot, mag-explain ko paminawa ko ninyo kay importante kini sa katuwang kalawasan no. Dili lang para sa inyo ha, appeal po ng viewers no. So kani dire, mo pa mamasahe mo ni uric acid ha. Balay-balay sa uric acid, kani sugar. Uric acid, kani sugar, kanang duha bugat kana sa manay madungog nato nga mga ginapamati sa tao. So kani uric acid na ang sigarilyo inom, kani soft drinks, kape, juice. So asang kusog mo ito mapiktahan ha.
Kamay. Ano yung osteoarthritis ha? Dito. Kamay. Magkagunta ng alcohol. Naaman. Reply to mo. Reply. Ano? Text to. Domingo. Alas 8. Sa kaya nga mas mo? Bas. Play. 120. O na, aircon. Oo. Non-stop o one-stop? Non-stop. Pero pa man nagunong dari sa ano. Adigos. Adigos na nagunong. Wala ni hulog Sabi na sa Santa Cruz. Ano yung nung ba di ay? You know? Ako sa busy ko cellphone dito nga nung sa Santa Cruz. Sige, make up. Buwan, sa hero. Yung aircon man. Ano? 120. Simpi ko make up. Sa hero. Ano ba? Mura pa doon sa regular. Kini kindagan man no? Tubig kami kaabot. Cinta. Mga sa himo. Ang daragyan mo. Kita. Kung naman daw nila limit. Hmm. Hindi na sila pwede nga. Darang, cinta na. Pero pangina ko, cinta na lang yun. Sugot naman lang sa mabertikan. Natik, kaya nga mo ito. Kung sa di ka pwede mo overtake atong isang naguna. Ano, mag-overtake pag nga may limit, no? Ano? Ang nagplat, hindi nung butik. Anong nagdagan ba? Na may rason kung maplat. Kung magsunod sila, mapsan niya, ay, sunod-sunod. Basta siya una abot. Sa mukal. Hindi naman, hindi na alam mo. Wala na ilumba. Tingala na lang kang, mapsan na lang limang buwan. Ang bahan mo, hindi Ang ban, may kusog, no? Ang ba ang hadlok sakyan? Hadlok ko. How kira overtake? Basig tipo sa bas. Kasulay na kasi hilot, sir. Kasi na kayo ng gabi ako. Wala yung Hala. Ang daliksik. Tinutulog. Sigilak. Ano man, baby? Pamuyag, di matulog. Jig, Oh, wala. Dabari dyan. niya, alas 8. Uyong na ang sikuhan. Wala sila. Di ba, huwag na ang sikuhan. Sa burgol. Oo. Hello, boss. Puno Kangapon. na, puno na. Puno man, boss. Puno, ugma lang ka. Ay, kuhan lang. Disingan na natong dili to musipot. Kung dili mo sipot o niya ang kuhan, Kuhan, nagpabok. kung di mo sipot, Oh. Kung tawag lang ko niya, ug dili mo sipot, mana me. Kaya matawag lang gapon ko ug naa. Ah, sige, boss. kung di mo sipot, anaon ito na. Ah. Masuki ba? Ang Ano selfie, sa chicken? sajid dito. Muslim. Pero Muslim siya pa nagkakuan sa hilot. Di ba kita na nag-ano na Tumat na ikuan siya kay siyempre. Angkol, ah. Da. Kung among bata. Kung magluto. Ito ano po'y bata. Anong nanganak lagi.
Nganong nanganak, Mang? Nganong nanganak, Mang, na? Hindi na, supos dada, oh. Buntis na po mo. Ha? Buntis na po. Ah, pakon. Di na ganun makapantay, no? Di Mama, mabuntis po. kami oh. Kaya mga bata ka 10 anyos, ay 10 anyos ang kinungrad. No, o sige, wala man magdaghan ko, di man na question. Kaya Oo, ba? kaya mo bantayin. Oo. Ang pag-edukar, Yeah, pagpakaon, ang pagpakaon adlo na naman na. na. Oh, adlo na. Ah, Pero ang napalon. pagpantay ba? Bantay. Oh, atiman. Kaya ninyo? Yung mga kindi, Tara, hatag tulog ka. Oy, Rico! Hindi mo tamo question na Wala na nagdagot, no? cry. Ang mo, bilhin ito, bilhin. Ang mga Tugboy, bata day, kay tugboy. kuan man namong bata ka ng hyper. Tugboy, day, di na mo among Ay, ito bata. ko ay, ang daghan na. Tugboy na mo. Do. Oh, Wala na yung kango yung lawa, no? Hindi na kango. wao na tutumba. Wao na kong basay. Kango kay lawas. Ha? Ba, Sa wao sa na klaseng kong ka. babi ba? Ana. Sige, sinukog ka. Kanina sa bus lang dan ha, yan kun piting basa ka sa likod. Hindi na pa subog na po. Dili mo gid sige panugnaw gani ko ya pag ano na ko init iyang likod. Mo tug tanong tawo. Sinukog ka. Grabe na mo kango sa itong lawas. Hindi naman na mapansin, pero mo nang mapansin lang nula na ko lawas. Ba? Hindi siya. Ako ba kay dili ko panington sir. Do. Ngano ni? Good. Hindi siya, lawas. Do. Hindi ko na matulog. Dili ko panington, wala di ka nang kuan. Pero giluto na ko na siya panington ko karang giluto na ko siya. Dala na po ko panington. Sasayaw ko, sasayaw. Anak ko. Meow, Netog-tog, wala na, anak. Do, balik tayo sa gatas na ko ni Do. Wala, god, pangit ang Dili. sayaw. Basta Dako kayo yung liho. Bije. O man ito mong liho. Ah, Bije. Nya, pagkuman no, pasingot, di tayo kita mabasa. Ha? Oh. Lo, ulo. Kain ka ng ulo. Oh, Kain ka kung paminsa pa. Okay. Hati ha. Walang blanco. kaya kayo nang bambus, nabuhit mong pablangko sa utok. Ngayon na Ano sa'yo? Uy, bukol mo siguro ka. Ano lang, Hmm. naulahi ka ba? Kami tamang dito kasi. Ay, sorry po. Kay magkapuyang TL. hangin. Mukha na siya mo Bije, blanco. ah. Wala Do. na madilig ka. Na. Luag-luag. Ikaw na mo ang Kalit na kamingaw. Lagi ka pamingaw. Time. Lo. Palit sa gatas dito, be. Pato dito. Anak, pa rin sa rin ako. Nabuot yung ginawa, di ka ako. Doa, doa. Lo. So, okay pa yung doktor. Nilisod. Ah, ganalan ko na yung paingling. Ipot mabayra ko paingling. Ang ano lang dyan. Ako ano mo mo, gastritis. Kay Gastritis na siya, mo na siya wala panuhot. akong paano pa-advise. Wala kay istorya. Wala kay istorya sa doktor na nagaon sa ka. Di man sila ka-diagnose. Ipot sila. Pero may istorya gani ka nga gainom ka ka sigarilyo ka dala nila ko agbase kung asa na di ka. Man ako nagmatchag. Kung sa man mo pang lasa. Di ka masuka. Lista na, mag-inom na mas. Lista na, masuka din. Ay nagako ay nananay ko Ano ana. na, di ka naga, nakanos na kani undang. Nanos akalas na undang inom, sterilyo, ano ka. Kumpot sa bayan dapat na kay karawan ani ko di na makita base sa wala di istorya na MRI na ultrasound. Wala Hindi diagnose ka na dili. sinasakay. Kasi tablet. Grabe na. Orang kecil kena berapa pun sudah semua sudah itu lah. Aku lagi nak ini sata lah. Tawagas ko yung Bije dire. Tawagan. Yan. Kaya nabi ako dito nabata di Kuha na gila basig na na siya gallstone. Ito, tamukhaon Ultrasound, na. wala normal iyang kuan. Internal.
Na kuya video. Na pupuk. Ano na. Na trolaw sa to. oh. Na pupuk. Ipit. Kita mo sa kuang kuhan. Content na mga kabuti ana kung sa di panulti sa kuhan. Oo, ganyan. Mao kana akong isulat, ang pag di na kay masulot. Kulang ang hatag sa YouTube. Hindi naman ko siya. 100 lang. 100 lang nasa Kaya dagang kay sakit. description. Tira na sakit sa kikingon, di masuod. Ayaw bangon. Nya, ayang sakit. Sobra 100 liter. Hmm. Dili mo bangon. Mahulog. Di hayang tapos, hayang. Pero ba ila to? Ah, Taon ako gamay ba? Ako yaki ramen nun. Sarap po kabuti mo ka. Okay, may nanak. Mas malipong ka sa bus. Ito yung iniwan. Ito ikaw nagkaon. ka mukaon. Ah, mo lang mo. Samot na yun. Hindi ko. Samot na yung kabuhi, di mukaon. Wala lang sa nagkaon. Kasi nga na malamingon. Dalang nasay. Sa ito asin to. Pagpalit ulit sa manok doon. La, kuya. Ay, Ano ba? Ay, ito dyan. Asang panda? Mike. Mike daw ma'am. Ay, ito, gisulon na kong bag. Kani ma'am? Gisulon na kong bag. Ya, kuya medyo. Parang na. Lunis na ng Hulog ha? Ano gusto? Ay, di matulog ha? Hmm? Tapoy rabas ko di bantay. Mo din gingon ni kuan ma'am, Juby. Kana na ko yun mga ginikanan din. Ilang tong. Ay, kalangan lang. Wala, biya ka ba sa Apil silang taan. manawag, yun ang Ginikanan kain. mo din ng guyod na. Kapuya. Kita mo kortaan na. Kaya kung parang nanawag kong kain natin. Ha? Tulog na sa. Tulog Tulog na bibi. Tulog na bibi. Tulugon man ang laka mo ay. Ha? Kwanta lang yun, di ba? Ay, kanu sa pamaning. Sa pamaning manghuyab ning batani. Kukok. Minaw. Kukuk. Kinagyan ako video. Ilang kita. Alam sa kala ko istorya? Ay, matanggal magula sa noise cancellation. Hindi po lang makikita. Kinagyan ako video. Again, noise cancellation na Kinagyan sa video. Ba't doon nilang tanaw paminaw? Dilain mo na siya. Hindi mo sa tarawa sa YouTube. Dahil mo siya kang imbitar. Bibidyo! Ano na sa daan? May YouTube ni Kuan ba? Si Derek. Sikat na rin. Tapos sa YouTube. Dagan tagadabang nga niya dire. Alas yun siya imagine makita na sa YouTube. Baka ni kanang kung unsa man natong nakita sa YouTube. Ya, ikaw na po yung maabot. Moral niya po. Ya, careful lang sa marites, no? Up! Taka. Istorya ng mga hilot eh. Edit pa man ni Maris siguro na yan. Dili na, mo na dili mo Wala edit-edit na.
Dali, magkaon tabi ka. Sige, gutom na mang, yuhaw. Bah! Saan man ang patulugon mo to? Kagwapa. Bata na. Buya, kagwapa daw. Kalaki manggod ni. Ang laki din na. Alam mo, sa babae tanawa man. Man, Tractor ko. Buya. mga pambata, mga pang Koreano. Dagan oy, mag-uusap man ni insect, Korea, no? Am-am-saw. Am-am-ikaw, bibi say-say. Mamang. Wala na may kutsara. Ano mag-ugo sa basang lang na manaw maulahay tawag ng mga sopya, wala din. Di ba kante? Di mo si putong nga nakabok. Anya, isa pa ganit, ganun lang. Pero usually, kami dito, dyan kaya ginakita niya. Normal raman kayo lang, umaalod na, wala, nagtut kayo. Siyempre, ago. Di man po pwede no, mag-abot ang duha ka alas 3. Sa inyo kay alas 2. Kulok lang alas 2 man, di. Adi dawat kung isa mo, dawat siguro basta di mabot sa time. Oo. Dawat ta kayo na